Himsog kay ka ba? Lagi ron, ang imong bungot sad ba? Ano man di ay? Romantiko kay ka. Sama, tinutong balita niya chismis des baryo nga buntis daw si Nicole. Asa ka nakabalo na, day? Ay day, kabalo naman kanya tong barangay no. Buntis ko ba nga nung biyaan naman noon ko nimo? Ay sus, adyo ko pangkuna na kay manaw-naon nimo nga sika dikit-dikit og lalaki basi di na kuha noon. Karon baka maging ana? Ay kung kuha nang dikit-dikit ni kog laki kitaan na. Basta di ko ang kuno na kay di na kuha kay sa kinsa ray lalaki nimo dikitan. Karon baka mo kuan nga dili mo ni ang kunon? Di ko mo angkon kay di man nakuha jud. Dili mo sa man pa DNA ko ni kay gastuhan ko ni. Ayaw na pa DNA kay gasto ra kay ka. Usa pa dili po nakuha. Ano di man ka musugot ngay pa DNA ko ni? So guilty kay ka. Maong ako dyan ni pa DNA kay para mabalaan ta ni. Basta DNA mo na. Basta di ko mo taba gasto ha. Wagid kay baruganan tawhana ka ba? Anak man unta nimo ni pero imuha ra mang isa likway. Tama na. Kaskara sa kataglaway ani. Sige go. Kinsa ray magmahay. Basta wala na ta, bulag na ta. Kalimutan ako ha. Okay. Nicole, nanambok lagi ka karon. Nag-vitamins manggod ko ron. Mao di ay. Himsog kay ka ba? Lagi ron, ang imong bungot sad ba? Ano man di ay? Romantiko kay ka. Dili gid na nimo ginaputlan? Dili oy, dali mo ko magilkan. Mao ba? Ato nang balbasan. Ayaw oy kay wala na ko'y puhunan. Sige, kay diha man pud ko giganahan. Yun na pa, kumusta naman natong gisabutan? Ay, katong gusto ka mosulod sa kong dughan? Abi na kog imo nang nalimtan. Tuod ka. Nananghid na ko sa kong ginikanan. Unya, dalhon na ko nimo silang atubangan. Dili pa ganita uyab. Wa pagait ka gisugot. Unya, musugot baka nga ako imong mahimong uyab? Sugot ka ayo gyud. Sige, muli sa ko kay maligo sa ko. Sige ron, kanang humot. Uy, day. Kumusta naman ka, day? Uy, day, nalagi ka. Dali lingkod. Kanang magbulag man mong Jimmy, day. Nga, buntis mo ka. Kung sa mayamahan na ng bata. Day, nainang uyab na ko ron. Ha? Kinsa man? Si Ron. Ang ya, day, buntis man ka? Mao gani no. Wala biya ni Papa maong gisugot na ko siya. Na, problema na, day ba? Kung makabalo si Rondo na ikaw mo'y maalaot. Dili lagi na, day. Ako alang tipigan og maayo. Nung mama, day, kabalo na nga, buntis ka. Wala pa gani, day no. Iligpaila-ila na lang na akong Ron ingnon. Aw, pwede po, day. Basta, day, oy, support ako nimo. Amping lang tirami. Day ka, day. Mo, anto ko Ashley ba? Nga, di ko magdugay mo. Ito sa ko. Sige, day, ayo-ayo. Uy day, sama, tinutong balita niya chismis des baryo nga buntis daw si Nicole. Asa ka nakabalo na, day? Ay day, kabalo naman kanya tong barangay no. Buntis gid siya. Si Jimmy man daw amahan, nya ibiyahan man daw. Ko, day ba, maritis yugi ka. Uday, tinuod na. Kung nalang gani na balaka, no. Problema ha day ana no. Unya, kinsa may mga mahanan na yang bata? Naman siya bagong uyab daw, day. Unsa? Kaluoy gud sa uyab na. May muhimong amahan. Problema na nila, day, oy. Ituan na lang sarili atong bantayan. Ikaw gid day. Nya day, diri sa kusunahan. Nana yung mga mahan sa kong anak ani. Unsa lab? Ay, wala, tara. Pa, may udto. Oy, anak. Kinsa na? Ay, pa. Si Ron. Pa, ay, Col, mayong udto. Dayon mo. Pa, nakoy ang kuno nimo ba? Unsa man na? Uyab na ko ni pa si Ron niya. Buntis ko pa 2 months. Unsay buntis? Wala man ko nang hilabot nimo. Unsa man to akong nadunggan sa baryo? Nga si Jimmy ang amahan ana. Pagkawagi ayon nimo no bantog ra kay gisugot ko nimo dayon kay pangkunong ko niya ng bata nga dili ako